So time check guys, it's hapit na gid 6 yun. Nya mao lagi ning Valentine's magdate-date kita ning Valentine, so to na lang gining prosigihan. So mo na siya guys, so dapat kita magdate-date ginagmay karon every gani uban dia halos salas kada buwan, pero kini special day, Valentine's Day, so atong i-treat atong mga partners as princess, Disney princess, unsa ba nga mga mabuluhon nga mga words diha, basta ato silang i-date, especially karong Hearts Day. So karon may asa ra man ang mga ginagmay gasto ra gud, basta malipay mag-date sa storya, tatanaw ginagmay sa mga live music sa panadiya. So dili lang gyud pirme lang kita puyos bay sa pangumpra diya, sig grocery ato sa tagaag special day ang atong mga kaugalingon sa atong mga partners. Sa murag to ato tanawon niya unsay dangatan na ron, murag pulibok mo sa tanan, so makita lagi tag mga kuan diya, mga main klaseng restaurant diya, so tanawon na to diri niya. Oh guys, nata karon sa Blue Water ha, mag-date ta karon panahon na. Jogikan sa entrance padong dito sa restaurant tayo kayo gyud. So kinahanglan gyud mulakaw ka padong dito. Gutom ka. So mo ning agianan guys, padong dito sa restaurant. Sabi ka ngit-ngit. Upay suga ka. Kanaas gyud. Karap-karap gid trada ni. And kini guys, doon lagay ta diris dining area, diris Blue Water. So dire ta mag-celebrate sa atong Valentine's Day dire karong gabi una. Na syempre na ginay pa ilaw-ilaw diha. Syempre ni entrada nimo diha dapat na ginay murag dating ang alangan man og murag wara. So napay sila pa swimming pool diha, gusto mong maligo, kaligo diha, tampisaw diha hantod sa kaya nimo. Pero kana panahon na di man ta pwede maligo kay naka postura gatag maayo kay gadit-dit gud tao, bawal sa tadas maligo. So proceed ta dres area guys, na banda diha, perte kadagang tao diha, dagang gadit-dit terong panahon na. So ang area, ang pagkaon, swak na swak sa budget, okay kaayo, recommended. Why daghang langas, buffet tirada diha, kung gusto ninyong mukuwag balik-balik, hala kung dako-dako budiga diha, la balik-balik mong kaon diha. So naa sila gikuha nga violinist, so at least makapaminaw ta og medyo relaxing kay nga music diha. Naka-red set siya. And also napoy banda, actually single siya. Siya na tanan kanta, guitar, all in one package. Nya karon dia man naman tag panihapon tatanaw sa palibot before ta mo lakaw niya dia ito atong Paris nangihi at gahuwat at sa reception area. So murag to, sige bye.